ug sa tanan nga panahon, sa tanan nga higayon. Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sab kanimo. Niata sa ikaduha nato nga nobinaryo sa pagpista nato ni Santo Niño dinhi sa atong parokya. Atong padayong iampo ang tanan nga panginahanglan karon sa katawhan, labi na sa maing panglawas, kaluwasan, kalinaw o hinabang sa mga panginahanglan sa problema labi na sa mga nabiktima sa bagyo nga si Odette. So atong pasalamatan ang Ginoo tungod sab sa mga taong manggihatagon labi na gid sa atong mga benefactors and donors nga nitabang nato sa atong awhag nga mutabang ta sa mga nawad-ag mga atop. So, kaluoy Ginoo ang atong gi-announce kagahapon nga kuwangan tag 123 ka slots murag na kumpleto na tungod kay naasay ni Bati iya na lang gipakyaw ang 123. So atong iampo dili nato isulti ang ngalan, no? Salamat sa mga taong sama niini nga mubati ba. Atong andamon ang atong kaugalingon sa ulog nining santos nga misa pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa, nangamuyo ako kang Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Magampo kita. Amahan nga naa sa mga langit, ilhon unta namo nga Dios ang imong bugtong anak bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiya nga tawhanon, ug simbahon namo ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himua nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata sa iyang gingharian dinhi kanamo ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa unang basahon ni Samuel. Unya miadto si Saul sa mga turil sa karniro nga duol sa agianan diin may langob ug misulod siya niini tungod sa sugo sa lawas. Ning higayuna si David ug ang iyang mga tao naglingkod sulod sa kinasukan sa langob.
Giingnan si David sa iyang mga tao, ania na ang higayon, nga giingon sa Ginoo kanimo, nga itugyan niya kanimo ang imong kaaway, ug ikaw na'y maantigo kaniya. Unya mitindog si David, ug sa hilom gitabasa niya ang besti ni Saul. Apan human kini mabuhat ni David, nagbasol siya. Giingnan niya ang iyang mga tao, dili buot ang Ginoo, nga patyon ko ang akong agalon, kay pinili man siya sa Ginoo. Pinaagi niini na dani ni David ang iyang mga tao sa dili pagpatay kang Saul. Unya mitindog si Saul, ug mibiya sa langob, o mipadayon sa iyang lakaw. Unya nigula usab si David sa langob, ug gitawag niya si Saul, agalon kong hari. Ug sa paglingi ni Saul sa iyang luyo, miyukbo si David, ug miingon kang Saul, nganong nagpadani ka man sa masugyot sa mga tao nga nag-ingon nga daotan akog tuyo kanimo. Karon nasayran mo na gayud, nga gitugyan ka na sa Ginoo kanako, ug pipila sa akong mga sakop nagsugyot kanimo sa pagpatay kanak kanimo. Apan wala ko ikaw patya, kay dili ako makaako pagpatay sa akong agalon, kay pinili ka man sa Ginoo. Tanawa kamahalan, kining tinabas nga akong gigunitan, aron masayod ka nga wala ako'y tinguha sa pagbudhi kanimo, gikan kini sa imong sidsid. Wala ako makasala kanimo, apan nagtinguha ka sa pagpatay kanako. Ang Ginoo mo'y maghukom kanato, siya mo'y mantigong manimalos, apan dili ko gayud bakyawon ang akong kamot batok kanimo. Sumala sa karaang sanglitanan ang taong dautan, magbuhat og dautan, ug busa dili ko ikaw pasipad-an. Kinsa may gipangita ug gigukod sa hari sa Israel, usaba kapatay nga iro o pulgas, ang Ginoo ray maghukom kanato. Siya ang manalipod ug magluwas kanako gikan kanimo. Human makasulti si David niini, si Saul miingon, ikaw ba kana David, anak ko? Ug mihilak si Saul. Mingon siya kang David, mas matarong ka pa kay kanako, kay gibaslan mo magmaayo ang akong pagkadautan. Gipakita mo ang imong kaayo kanako, kay wala mo man ako patya, bisa gitugyan ako sa Ginoo kanimo. Mahitabo bagod nga ang usa ka tawo nga makahigayon pagpatay sa iyang kaaway, dili mo patay kaniya. Gantihan kaunta sa Ginoo sa kaayo nga gipakita mo kanako niining adlaw. Karon nasayod ako nga ikaw mahimo gayong hari, ug nga ang gingharian sa Israel malig-on ubos sa imong pagdumala. Busa ipanumpa kanako sa ngalan sa Ginoo, nga dili mo pamatyon ang akong mga kaliwat, ug dili wagtangon ang akong ngalan, gikan sa banay sa akong amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kaloy ako, O Diyos, kaloy ako.
Kaloy ako, O Diyos, kaloy ako. Kaloy ako, O Diyos, kaloy ako. Kay kanimo nagadangop ako, diha sa landong sa imong mga pako, nagadangop ako. Hangtod nga mulabay ang kadaot. Kaloy ako, O Diyos, kaloy ako. Magsangpit ako sa Diyos ang labing halangdon, sa Diyos nga naghimo kanako kaayuhan. Magpadala unta siya gikan sa langit, ug magluwas kanato. Iya untang himong salawayon, sila nga nagayata kanako. Magdala unta ang Dios sa iyang kaluoy, ug sa iyang pagkamatinod anon. Kaloy ako, O Diyos, kaloy ako. Ibayaw ko unta labaw sa kalangitan, O Diyos, labaw sa tibok kalibutan ang imong himaya. Kay ang imong kaluoy miabot hangtod sa kalangitan, ug ang imong kamatinud-anon hangtod sa kapanganoran. Kaloy ako, O Diyos, kaloy ako. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kanino. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Unya mitungas si Jesus sa bungtod ug gitawag niya ang mga tawo nga buot niyang pilion. Nanuol sila kaniya ug nagpili siya napulog duha nga iyang gitawag og mga apostoles. Miingon siya kanila, gipili ko kamo aron makig-uban kanako, ug ipadala ko kamo aron pagwali, ug makabaton kamo gahom sa pag-abog sa mga yawa. Mao kini sila ang napulog duha nga iyang gipili. Si Simon, ginganlan ni Jesus ug Pedro, si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo, ginganlan sila ni Jesus ug Boanerges, nga sa ato pa mga anak sa dalugdog. Si Andres, si Felipe, si Bartolome, si Mateo, si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo, si Tadeo, si Simon nga patriota, ug si Judas Iscariote nga nagbudhi kaniya.
Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ka. Pagpili ni Jesus sa mga 12 ka apostoles, mao ni ang iyang mga sinaligan aron mo'y musugod pagtukod sa tinuod nga simbahan nga mo'y ato karong gisunod. Ang nag-unag yun nga buluhaton sa mga apostoles, matud pa niya diri, ako mong gipili aron makig-uban kanako, niya ako mong ipadala aron pagwali sa maayong balita. Makig-uban niya humandayon ipadala. Kini siyang pagpilia o kining maong misyon, di man is sayon tingaling tumanon sa panahon nga sila ba sa una. Kay sa una gong panahon, basta musupak kas authority, ang silot, patyon dayon ka. Mao na nga, wa na ka ng human right sa una, wa. The right of the emperor, the right of the king, maora gyud masunod. Mao na si David sa unang pagbasa, nakatagamtam siya aning klasihas batasan, nagtinarong siya og alagad ni Saul nga iyang hari, pero gipangita siya sa hari kay patyon. Nagdapag yung mga sundao. Ana, kay di ka claim si David nga, uy, mahal nga hari, mo file ka kog appeal, uy, mo appeal ka ko kay unsa man nang imo mo na against mo na sa human right ang imo, wa man koy sa na ang hari man mo'y magbuot. Pero ang Ginoo mipakita nga siya di ay gyud ang tinuod nga manalipod ug maghuhukom. Mao na nga ang maayong balita nga ipawali ni Kristo nga ang Ginoo gyud mao'y hari. Mao na si Santo Niño nga atong gidebosyonan nga mao ang Dios nga nagpakatao, gitawag gid nato siya og hari. Kumusta man mo, hari ba si Santo Niño sa inyong balay? Nang nakalitan man mo, why Santo Niño sa inyo? Nya hari si Santo Niño. Di mo nga ito magyaw-yaw. Di mo masuko. Wa man lagi mo tingog. Na siya. Kung mohari si Santo Niño, pasabot, ang gugma mao'y maghari. Kay batubalani gud siya sa gugma. Magnet of love. Di sa to pa. Gugma gyud mamagnet dito. Oy, yawa man oy mamagnet noon. Singhag diri, yaw-yaw dito, pamuyboy, manunglo pa usahay, binakakay to the max. Di ba? Mao na. Amay, swerte mo kamong wa magbuhat ani. Congratulations. Pasabot, naghari gyud si Santo Niño. Si Hari David, nahimo siyang hari kay gipili siya Ginoo. Bata pa siya, abatanon ba? Karon kay nasina man niyang hari nga gulang na si Saul, di man siya gyud mo give up siyang gingharian, iyang gustong patyon. Murabag si Saul murag naliwat ni Herodes nga pagkadungog niya nga naanay hari sa Israel nga mao ang Mesiyas, iyang gipamatay ang mga bata kay haron di na mudako ang Mesiyas ba, kay inigdako mapildi niya siya. Bata pa iyan ang gipatay. O na si Saul nangita siyang David kay iyang patyon samtang wa pa katukod og gingharian, tago-tago raman taon tos David kuyog sa pila ka buok niyang mga loyalist, mga iyasang mahog og mga sundao ba. Gipangita na niya kay makapundar naging harian, patay ko ani, sulungon ko ani. Oy, gitugyan sa Ginoo si Saul didto sa langob, sugo sa lawas, nisod siya nya kanang musod kag langob, ngit-ngit baya na.
Nya si David ug ang iyang mga sakop didto naman daan sa sulod. Di sa ato papara nila ni David ang langob hayag kay madugay na kamo adtog langob muhayag man na. Si Saul wa kakita nga naa day mga tao diha. Gitabasan pang David ang iyang sid-sid siyang sinina, siyang espada, puting-tingal itong haita kay wa gud kamatngon si Saul. Di o gidugsak patog ditso, aperting pataya. Pero si David ang naghari, siyang kasing-kasing ang gugma sa Ginoo. Dali kay siyang nakaingon, di nako patyon kay pinili rabanis Ginoo. Nya gihigugma biya nako ang Ginoo, nganong patyon manako ang iyang pinili. Nindota no? Og naatay kinaiya ingon ana ba? Pinili rabanis Ginoo, nganong ako maning kuralon ang ilang agianan. Inana. Pinili rabanis Ginoo, binuhat rabanis Ginoo akong silingan, nganong ako maning libakon. No? Anong mura mamog dili mo to sa akong analysis? Ako lang yung gi-equal ba? Ana, pinili rabanis Ginoo ang akong bana, bisan tinuod og palahubog kay ni, sugarol kay ni, pinili ni Ginoo kay binuhat gini niya, nganong ako maning yaw-yawan. So ikaw di ay, kita di ay nga nahigugmas Ginoo, kamaong mo higugma sa mga pinili o hinigugmas Ginoo. Di ka mo nahigugma mo sa mga gihigugmas Ginoo. Husga. Sige, practice ko na inyong tupad. Yung na gihigugmatika. Kaya hindi mo biya na sa Ginoo, bisag patyon no na kayo na, pero wamagay mo mulingi gani gihilasan man mo. Hilas ba? No? Hilas pa minaw labi nagwa kay kakaila nya tupad nimo or kaila baka ka nga buangon kay nastanan. May murag managana kag ingon gihigugmati ka. Imong una lami biyang patio na. Sige na lang iniguli na lang yung balay siya ro di gid mo kaingon dito mga pinili biya sa tos Ginoo katong wa manimbaron. To ato dito ay galuko pa kay kaadlaw na natog. Sige in tawag kuan nanamay kuryente nanam say signal sige na sa internet may panoog nangit-ngit ang panahon kay magsuga rag kandila sayo kay matog karong ni balik na suga balik na sa signal basta dugaya matog ana pero pinili tos Ginoo ing na to ay uli nimo gihigog mata mo ay pakapini mga buanga mo ayan sa usay gihigog mata mo mga buanga mo ayaw pakapini muna si David iyang gibuhat ang pinili is Ginoo higugmaon. Ugmaon ni ang kinaiya sa mga nagsunod sa Ginoo. Dili kamaong mudumot og kaaway. Si Saul gud pagkadungog niya sa gisulti ni David nga akong gitabasan ng sid-sid sa imong sinina. Pero di ti ka maako nga patyon kay pinili kas Ginoo. Nya gi-describe pag yun ni David mahal nga hari kinsa may imong gipangita patay nga iro o pulgas so ang pagtan-aw ni David sa iyang kaugalingon mura ra siyang iro mura ra siyang pulgas sa iro ikumparar ni Saul nga hari nagpaubos siya pero si Saul tungod sa pagpaubos ni David nihilak si Saul nakaingon siya pastilan David mas buutan gyud kanako kay ang akong kadautan imo manggibaslan og maayo kamo naitaw nga magsigig lutos nimo magsigig daog-daog nimo kamao pa kang musmile anang tawhana ako ambot ka kamao ba ka musmile Amot lang ha, kanabang tao ba nga magsigig yung libak nimo, ang tanan yung pagdaot, iyag yung buhato nimo, kamao pa kang muhimong maayo ana niya? Congrats! Kung kamao, kinsay kamao niya din taas ko ng kamot, kanang nakabuhat na ana. Kanabang tao nga, ang iyang pag among-among nimo, di lang ingong limit lagamay, patyon yung kaniya, niya buhaton gina niya tanan. Niya, ikaw mo buhat lang niya kung kag maayo niya. Nawagtangan kog balay si David. Di agud siya kauli dito sa iyang Pinoyanan kay tuang mga sundao ni Saul gaandam kay patyon siya. Pero kamaulan gyapon siyang mubuhat og maayo
aning tawhana. Kanang tao ro nang hingili nimo des imong balay nga di nakakabalik og puyo. Kamao pa kang muhatag niyag maayo? Ako di ko kasiguro pero madara ba gid unta na kung naatay Ginoo mo na atong pasudlon si Santo Niño. Karon sa adlaw gi sa ulog sad ang pista sa usa ka martir. Sikat kay ni siya nga pagkamartir, nagdebosyon ani mga dagkong mga santos po nato, sila Saint Ambrose, nga sila San Agustin ug uban pang mga santos sa karaang panahon. Martir ni siya sa mga towards the end of 2nd century. Kinsa man ni? Sa Binisaya si Santa Ines, sa in English Saint Agnes. Unsa man siya nga pagkamartir? Tiguang o bata? Kaila mo niya? Saint Agnes? Wala gigil mo ibasa-basa kanang internet ba? Naana dihay daghang mga santos. I-click sana ninyo. Unsa man inyong gibasa na inyong internet, sige daan ang cellphone. Naana sa una mo palit pa mi ana ka ng mga ako palit pa ko anang libro sa Lives of the Saints na ako dito kay ako nang basa-basahon at least kada adlaw makabasa tag usa ka kinabuhi santos. Liyawat na lang ba matakdan tagamay. Karon nindot na kayo kay i-click ra nimo ang kana ganing Google. Oy si Google may kayo. Tagaan jud kaniyang mga santos properties ang daghanang yawa-yawa na sa Google noon. Pero nasa santos dia. Si Santa Ines, mga 12 anyos gimartir. Di pagod kadaog ang iyang kamot sa gidakon sa kadina nga gihigot siyang kamot kay gamay kay siyang kamot. Kanang 12 anyos god nya kadinahan imong kamot og tiil kay guruyon ka. Galisod pa siyang daog sa kadina. Matod pa sa istorya, pwede ra gyud kuno ang mga bata anang idara, ang mga batanon anang idara, hadlokon lang nimog dagom, slukon kaning dagom, rumuhilak na kay mahadlok nagdagom. Pero si Santa Ines, espada sa kanini ang berdugo ang iyang giatubang. Wa gyud siya mahadlok. Ang berdugo na gon mo'y nahadlok kunong mutigbas niya kay maluoy. Sus, bata man tao niyo siya pa iniimbitar. Ay sus, ihapos na imong kuan kay dugay na kung nagpaabot ana ihapos na imong espada. Ikaw mo kadinahan imong kamot nya managana ba kay silingan nimo ang berdugo. Iyay ako pag silingan sige kung pangutang ani nya kuman man sa hari nga patyon ti ka moingon ka sige na dong kadagput lang na akong liog. Mana ka? Moingon tingali ko tamtam ko kadito ikaw sa mo ka wa ka mahibaw nga ako si kung tabang imong ulo-uluhan. Pero si Santa Ines gipugos niya ang berdugo, putla ang akong liog kay gusto kong muhalad ngadto sa Ginoo sa akong kinabuhi. Ninduta no? Ug maunay gitawag og pagpapahawa sa mga yawa kay ang gahom nga gihatag ni Kristo sa iyang mga tinun-an makapapahawa mog yawa. Ana gyud yawa. Lingi ako no na imong tupad. Ing naa pa kay yawa diha. Hina. Daghan kay natoy na yawa. Unsa may timailhan nga naay yawa? Ang number 1 yung timailhan kana yung kahadlok. Basta mahadlok na gani ka, naa jud kay yawa. Nga ikaduha, nga timailhan nga naay yawa, kanang kasuko. Masuko na gani ka naa jud kay yawa. Ato lang ning mensyonon ang pipila ba? Ikatulo, nga naay timailhan nga yawa nimo, kanang pagpamakak kay ang yawa bakakon gyud na. Musod gyud na nimo mamakak gyud ka. No. Ang imong buhok puti na, imo nang mamakak ka, imo nang kulurag itom. Mamakak ka ba? Or imo nang ipablan. Haron kunuhay nindot ka tan-awon pero bakak na gunagod. Ang imong kilay nipis na, imo nang badlisan kay mamakak ka, kay ang yawa mo'y gasulti nimo ana. Ang yawa ipasundayag nga kunuhay nindot kag kilay pero dili gud katagog kag kilay gud ana. Imong naong lagom kayo
ingnon ka siyawa, pamakak, inang puti imong naong, imo sa nang paputi, o nam gamit ka ng mga chemical para mo puti. Kisa may kasultin mo anang pamakak. Unya rabag sultihan ka, muwali ang pari, masuko sa ka, agad puyawa, diya ni mo. Unya karon kay idiglag gawas nimo siga namang adlaw, masunog mo na imong panit basta naa kay gibutang chemical, hadlok na sa kang masunog aparte yung yawa, naa nimong pamakak, naa nimong kasuko, naa sa nimong kahadlok. Oh, na siya, yawa mo ana. Papahawaan ng yawa. Unsa may gamiton? Gugma. Gugma sa Ginoo. Matud pang Santa Ines, ang akong kinabuhi iyagyod sa Ginoo. Ang akong lawas kinahanglang ihalad sa Ginoo. Si David, ang iya sang gihigugma ang Ginoo, og naapil niya gihigugma ang mga pinili sa Ginoo. Bisan pag ang pinili sa Ginoo mura naghudas, kay di am sa gipili sa Ginoo diri sa 12, hudas mabudhion. Si Saul, muram to siya hudas, pero gihigugma gyapon ni David. Ang tao nga mahigugma kanunay, naay Ginoo. Og ang tao nga mahigugma kanunay, way kahadlok, way kasuko, way pagpamakak. Kamo mga asawa, inyong bana, bakakon, naanay yawa. Nya unsaon pagpapahawa? Sigihig higugma. Tanawa si Saul, gisigiyag higugma ni David. Nawagtang ang yawa diyang Saul, nihila ko niingon David, mahimo jud kang hari. Ana, mahimo jud kang hari. Ayaw intawag hutdag patay ang akong kaliwat. Ayaw intawon papasa ang ngalan sa akong kaliwatan. Niampo na siya. Mura na hinog Ginoo si David para ni Saul. Di ba sa atong tubag sa Salmo, unsa to? Kaloy ako, o Dios, kaloy ako. Pero si Saul dito ni ampo, tanawa karon, hastang ato mga santo, sila Saint Ambrose, magsigig ingon ni Santa Ines, Santa Ines, Saint Agnes, tabangi ko, kaloy ko, nga malig-on ko sa akong pagtuo sama nimo. Tanawa kita karon, nagsigig tag ingon ni Santo Niño, kanamo maluoy kaunta na kanimo nangilaba. Gipatay biya sa si Santo Niño, na gilansang sa cross. Tanawa karon, di ba kusog itang musangpit ni San Vicente Ferrer. San Vicente, sa tong goso ka na? Iampo. Sa itong wording ana? Wasa ko kay bawa O niya lang tayo nagpista, magpista bitaw ta karon. Abril 9, naam tayo nobina na, memorizon ta na yun. Kanang muhangyo ta niya ba? Pero porte biyasang daghanag kasakit ani niya sa pagpapahawa o mga yawa. So mga igsuon, ang gahom nga gihatag sa Ginoo ngadto ni David, ngadto sa mga apostoles, ngadto sa mga santos ug mga martir sama ni Santa Ines. Mausad ng gahuma ang iyang gihatag nato, gamito nato ni ato ning gamiton. Bitaw nga kaingon ko, Lord, wa man jud ko'y gahom kay makasasala kay ko, pero pag-announce nako gahapon nga kuwangan tag 123 kaslats. Naagi ning text dayon nako gabi, Father, ako nalay pakyaw ana. Di ba? Salamat kayo. Nya, kanira ba siya? Sige na saghatag. Sige naghatag ba? Oy, kuwangan daig 123 Father. Ako nalay pakyaw ana. Nya dili pa gyud ipasulti ang yangan, murag masuko pag yung akong isulti, no? Kanindot ana kay sa uban masuko og dili isulti. Yani sila masuko og isulti. Kana bang talagsaon ng mga muna ang gidutlan sa gugma na igahomoy. Karon ang ako na sang i-announce ninyo, akong kwenta-kwenta kaning atong pagpistang Santo Niño, natay tagaan nag-stipend, nasay pagkaon, nasay mga honorarium sa mga nagtrabaho. Murag moabot-abot sa tingalig mga 700 to 800,000 ang atong gastuhonon. Wa man di tay budget ani. Kinsay tandogon diha ni Santo Niño, halad lang mo. Halad gyud ba kanang pamisa ni Santo Niño?
Ana niya mao lang to atong kwenta-kwentahon ang atong makuliktas halad ninyo online man nga halad or dinhi man nga halad ato tong kwenta-kwentahon tan-aw nato maka offset ba sa ato niyang magasto. Pero kutubs mahimo idayon gid nato ang atong mga gastuhanan kay mao may makapahimong mabulokon sa atong selebrasyon. Sige manindog na ta. Mga igsuon, si Kristo mitawag kanato nga iyang mga higala busa malaumon kitang mudangop pinaagi sa atong paghimo og ikaduhang adlaw sa nobina. Mangluhod. Mga igsuon, si Jesus ang matamis uyamot nga Dios o Ginoo tungod sa iyang paghigugma sa mga katawhan, nagpakatao o gianak sa mahal nga Birhen Maria. Ang iyang way sukod nga paghigugma sa mga tao gibalusa nato sa dili maisip nga mga sala ug kakulangan busa karon uban sa mapaubsanon ug mahinulsulon nga mga kasing-kasing pangayoon nato ang iyang pasaylo sa atong mga kasaypanan ug kakulangan sa tinuod nga paghigugma. Sayod kita nga siya ang tuburan sa tanang gahom, gugma ug grasya nga atong gikinahanglan alang sa kaluwasan, puno sa pagtuo ug pangilaba. Himuon nato kining santos nga nobina alang ni Señor Santo Niño. Pagampo sa ikaduhang adlaw. O Jesus nga maluluyon iyamot, nga miani ka sa pagbantay sa mga mulupyo nining nasod. Nagasimba ako kanimo uban sa mga kapunungan sa mga arkangheles, nga gitugyan sa imong kamahalan sa pagbantay sa mga kalungsuran, ug nagaampo ako kanimo nga magbantay ka sa akong kalag, ug ligunon mo siya unta sa mga bertudis nga tanan, aron madaog ko ang mga kaaway niya, ug unya hiaguman ko ang dili matapos nga himaya sa langit. Amen. Ug karong pangayoon ta ni Señor Santo Niño ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Ang inyong tubag, Santo Niño, dungga kami. Santo Niño, dungga kami. Alang sa santos nga simbahang katoliko, nga sa kanunay mag-awhag siya sa mga batan-on sa pagsunod sa tawag sa Dios, pinaagi sa pagkapari ug pagkarelihiyoso, magampo kita sa Ginoo. Santo Niño, dungga kami. Alang sa mga pangulo sa kanasuran, nga magalagad sila sa katawhan, uban ang tukmang paghukom, ug maalamong pagpangulo, magampo kita sa Ginoo. Santo Niño, dungga kami. Alang ni atong nagantos sa nagkalaing-laing matang sa sakit, nga makabato na sila sa hingpit nga kayuhan, ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Santo Niño, dungga kami. Alang sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Santo Niño, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Santo Niño, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Santo Niño, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Santo Niño, dungga kami.
alang sa mga nangamatay nga mopahulay na sila sa dayon ug malipayo na sila uban sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Santo Niño, dungga kami. Manindog kitang tanan, O Jesus nga matamis uyamot, Senyor Santo Niño, ikaw ang tuburan sa matuod na paghigugma, nagaampo kami kanimo alang sa panagdait ug panaghiuyon sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Lamdagan mo Ginoo sa kahayag sa imong grasya ang mga irehes ug mga sismatikos aron makaila ug managsimba sila sa imong pagkadiyos. Hinaot paunta nga managbalik kanimo ang mga makasasala nga mahinulsulon. Papahulayon mo ang mga kalag sa purgatorio sa mga kasakit nila ug pasudlon mo na unta sila diha sa langit. Ihatag mo Ginoo ang mga grasya nga among gipangamuyo niining nobina pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Matubalani sa lukman, sa dangkang palanggan. Matubalani sa lukman, sa dangkang palanggan. Matubalani sa lupa sa dang palanggan. Kanamu manuy kaunta, nga kanimo nangilaman. Kanamu manuy kaunta, nga kanimo nangilaman. Iludhan kau isimba, niatong mga kaparian, sa tanang mga katawan, sa mga punuan nila, kaysa pagtanaw kanila, Kristiyanos, sila nahimo. Kanamu manuy kaunta, nga kanimo nangilaman. Kanamu manuy kaunta, nga kanimo nangilaman. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niya santos nga simbahan. O Dios, among Amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak nga nahimong usa kanamo. Himua nga kining sakripisyo diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiguli kanamo nganha kanimo sa hingpit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ong matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagkadiyos, apan karon nakita siya nga nagpakatao sa magayod kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon, apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhi niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tao nga gihinginlan nganha sa imong langitnong gingharian. Ug busa duyog sa panon sa mga anghel kanimo nagadayeg kami nga puno sa kalipay diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong harian, matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, mayroon sa langit. Ang kalanod namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawan, ug pasayo kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Iluluwa-luwas sa kami sa nautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo manangging harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanin. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsunay, panagdari. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat Kanimo, apan ikaw mo lamang, mamaayo ako.
espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Matubalani sa gugma, sa daang tao palangga. Matubalani sa gugma, sa daang tao palangga. Matubalani sa gugma, sa daang tao palangga. Kanamo maluy kauna, nga kanimo nangilaban. Kanamo maluy kauna, nga kanimo nangilaban. Kanimo nangilaban. Magampo kita. O Dios, among amahan, niining santos nga Eukaristiya, imong gitagbaw ang among kagutom uban sa Santo Niño, nga gianak ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalam o grasya, ug masayod nga nakapahimuot kami kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa pagpanalipod batok sa COVID-19. Maluluyon ug mapuangurong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma. Ug sa maalimon mong kamot, huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip na ayong panglawas kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadto mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. Ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang among untang kahingawa ug kaguol sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod usanta nga inahan sa Dios. Ayaw kawa nga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunual wasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon ug bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo
diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo nga kami. San Jose, Iampo nga kami. San Rafael Arcangel, Iampo nga kami. San Roque, Iampo nga kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo nga kami. San Pedro Calungsod, Iampo nga kami. San Vicente Ferrer. Iampo nga kami. Manglingkod sa makadiyot, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gahom sa pagpapahawa o yawa. Ang sa to'y gamitong gahuma, gugma. O gina, gugma. Mawa ang atong kahadlok, ang atong kasuko, o ang atong sa tong usa kahadlok, kasuko, o nangalimot na hinoong ko na. Katubang timaan, pamakak oy, pamakak. Timaan ba sa atong natayawa. So karon atong pasalamatan ang atong mga igsuon nga mahigugmaon kayong nialagad nato, ang atong mga regular dinhi nga mga servers plus sa ato karong pilgrims dining ikaduhang adlaw sa atong nobinaryo ni Santo Niño, pilgrims and offerers ang Group 2 sa Cofradia de San Vicente Ferrer. Unya ang atong bread and wine offerers, sila si Mr. and Mrs. Crispiniana Manggubat and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Karong hapon sa atong main nga nobina, alas 6 sa gabi, ang atong celebrante, ang atong parochial vicar, no? Kuyog ni Father Arnel Ponce, ang atong bread and wine nga offerer, sila Mr. Fidelito ug Mrs. Rowena Gukong. Nya ang ato sang pilgrims unya, ang zone 2 sa ato mga chapels, nagikumpol sa San Roque Chapels, Kawasan 1, Kawasan 2, Kawasan 3 ug Libho nga chapels. Nya kuyog sad sa atong server sa choir ang Holy Rosary Youth Choir karon ang hapon. Sige, manindog na ta. Murag wa may update dire sa kuan. Wa ka mag update. Akong gisigihag hangyo nga maka-update na ta, wa may nigawas. Sana man eh. Aw, di ada eh. Itaw. So update sa atong nahalin nga mga slots, nagkinahanglan ta og DMC nga 3,600 slots. Ang ato ng halin niabot na og 3,716. So nasobra ag 116. Salamat kayo. Nya ato na lang ning i-close gyud sa hingpit kay ni sobra naman eh. Unya og napa mo'y gustong idugang og donate sa atong simbahan para na lang tingali na sa atong pista ni Santo Niño. Ato nang ihalad ngadtong Santo Niño ang inyong mga donations kay nagkinahanglan man tag mga labing minos mga 700,000 aron mabulokon ang atong selebrasyon. Nya salamat po sa nagpadayon og hatag hinay-hinay sa atong Heavenly Joy. 5,000 ka slots atong kinahanglan na napud tay halin nga mga 894 slots. Itong pakpakan ang namalit ani. Napay kuwang nga 4,106 slots. Pero mahurot ra lagi ni kay ato maning isigig yung announce gusto matag Heavenly Joy. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanin. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dada ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Ato diyang isinggit na sad og katulo, Viva Pit Señor. Tanan, Viva Pit Señor. Viva Pit Señor. Viva Pit Señor. Pakpakan na to si Santo Niño. Salamat kayo.
hatagan ka kami kuna diha sa dugan mo. Hari nga gamanan, hari sa tanan, walay tupong ang pagmahal ng gihatag mo. Santo Niño, Senyor Santo Niño, udaghang salamat sa kayo mo. Daygon sa kanunay simbahon kagayo. Santo Niño, Santo